Saya. Ha? Asa? Yo, nada? Tanawa lagi ba? Kasi magud nimong inom gud kabalo layo pa kay tagkuanan ulian. Anong balay na to, Dre? But nimo layo pa kay to ba? Anong balay na to? Tara Ano? ba? Ha? Dito ba? Street dito ba? O, Saan? sa bida pa ta. Saan? Maginay ba? Ikaw may dili maginay pagdali ba? Ha? Ikaw, bawal ako. Ali ba? Barog giraba dito na sa balay katulog. Unsa man na siya oy? Matulog ako ba? Barog na ba? Di na ko kaya baklayo. Baklayo ang pakunin mo. Sige na alalayan man tika dali na ba? Matulog ako ba? Paulay ako. Dito ta sa balay matulog para street tayo mo katulog ay nagbangon ha. Ayan, dito bala nito. Saan ko tayo? Dali na ba? Bangon na dira ah. Dito na to sa balay. Saan na, Day? Nahubog ko loy, di nakakaya mo baktas. Asa man yung nag-inom? Dito ay sa iyang mga barkada, di ka ba lumuog, di na magpilit pa uli. Tara na ba? Na Jimmy? Ano ba tayo motor niya agad, Day? Wala gani kol, mentog na mo agi kay pasakay ko ni kay para madali na may guli sa balay kay kapoy kay guyod aning hubog di ka ba lumuog, bugat pa jud kayo. Ang lunet ba? Tara na ba? Ako wala ka, good paulay ako ito. Saan? Paulay ang sana diya. Ha, diha ka katulog, dahil nagulig balay ha. Jimmy, tara na Jimmy ba? Ay, may motor ha. Kaya ipasakay na ko ni dito ayaw para mauli na may ba. Ganihan ako diri ba, init kayo. Ha? Ipasakay ra god. Asa man na yatod? Dito sa mong balay ay, dito git babaw. Naro, bay? Duwi na yung ano? Tara, bay, tara. Naugi daw daw. Ikaw, di ka ba ko kabalo mo drive sa hubog karga? Hindi Ikaw, na akong kuan, dala. Ha? Di po ko masalig anay ay, di ko kapiog ano, ako kay naglawas oh. Ikaw ka balo mo drive sa hubog karga ba? Lagi ako, bay. Ay, boss, lagi ako. Ato kalsaon. Boss. Boss. Tisa. Kaya lang mo? Kaya ra. Boss. Go, sige, go. Asa ato? Dami tao. Parang na dira Jimmy. Baka matulog ako ba? Sabi matulog paglingkod. Wala, kabal Saka yan. ba na style ani? Ito man eh. Boss, kakaya mo. Boss. Kakaya boss. Ay, saan. Bangi daw ko dam. Saan ako yung boss? Dino ka, sino? Dili oh. Tara. Sige, boss. Saan? Tikang. Saan no? Sakay. Pinapain naman ni maayang ka. Sige. Sundi lang diri lang. Nya ikaw? Sundi lang kay mag-alalay lang ko Tris Leo. Sige, pugni ba? Pumi lang para rin Ha? Sige. Sige, pugni na imong kana. Sige, sabati lang ko diha. Ay, ama ka. Saan ni? Masaman. Tagatama po na siyang motor. Sakay ka? Sakay ko. Ah, sige, sabati lang. Matagak boss. Sabati lang diha. Dito na lang ko sakay sa unahan. Sige. Para di kay balisod. Bukan na lang ko dire. Isa naman ni oy. Saya. Ha? Asa? Nya matagak niya. Ha? Matagak na. Asa? Mapasok ka dong.
Uwan, natagak na hinuon. Kuan na lang libi. Saman. Naugi lang sa kani lang sa ubog ikuan no, ang mayo ani gaid na lang ni Dre. Sige, sige. Sige. Bidang sa nato. Presa na to. Sige, budagan ko. Kita sa grabe. Sige, sabot. Oh, nak. Sulap, di mo oy. Guys. Ma'am, okay ra kay gaid lang sa imong bana. Ay, guide na sir. Sampag himunan mo burag baboy. Bahala na siya diraan. Nag-uinom-inom. Bitaw na siya. Dire oh. Kay lain man pugyaan, masig mo ulan ba? Hala siya diraan sir. Oy, guide na ninyo sir. Ha? Ipabitay rao. Sige. Boss, okay ra gaid lang ka kay. Sige. Ate mo. Dire oh. Ay, sige. Ano? Higda. Ada. Higda. Higda. Na. Dari. Na. Dali ka dilo. Dali ka dilo. Ni, okay ra ni. Mo balikan lang ni. Oh. Babalik lang tani ari. Dali naman kay ni. Diara man ka sa babaw naman dai no. Oh, dito lang gid oh pasukan ang babaw lang gyud na. Kami na ibahala sa imong asawa. Oh, sama. Okay, kami na ibahala sa imong asawa. Ay problema, kami na ibahala sa imong asawa. Garong. Kamat. Oh. Kami na ibahala sa imong asawa. Wala. Sige. Ako na ba? Sige na, mga asawa diha. Wala ilang hilabot sa mga asawa. Naro na diha. Na bisag hubog siya ba makahinomdom gyapon siya simo. Gugma jud kay guro ning bana ni masimuhan no. Nakahubog ka na sir. Ayo pud madam no kay makaantos ra pud kaning sige sag inom ba. Imo ra pud. Kapit na jud ko na pula na sir. Gaid na jud ko na sa balay kadugyan pa di na makainom. Makaya ra pud nimo siya ba. Ay, thank you. Dera. Okay na ni? Kira na. Ah, sige. Bisa akong sakay. Di pabalik ra tayo sa sakay. Sige. Unsa man makaya na imong sabat di. Kaya, okay ra. Ah, sabakon? Oh, habang. Bilang sa imong gitara ba ako na lang dala ni. Magabot ta dito. Sabay. Sabay na lang. Balik kon. Balik ra siya. Sige. Asawa.